kanus agabi ina, una pa nagdali-dali ang mga apektadong residente sa pagbakwit. Hinungdan nga halos magdasok na sila sa sakyanan sa rescue team. Gikahadlok nila ang samot nga pagtaas sa tubig baha sa ilang lugar kung ugaling mutaas pa ang tubig sa Agusan River. Isa ang barangay Baan sa pinakaapektado sa baha sa Butuan City. Sinong Edmundo napugos nga biyaan ang iyang balay aron malikayan ang disgrasya kung ugaling mutaas pa ang baha. Apan dili niya malikayan nga masakit tungod sa nalunod nga mga pananom nga mao'y bugtong panginabuhian sa iyang pamilya. Ay mga tanom sa pagkakaroon gani, wala pagkagawa siguro ang uban mga area kay dili man ingon nga libilado gud ang kuan pasakan anda naman. Nay porsyon nga wa pa magkagawas. Ang uban nay porsyon nga wala pa makagawas. Mga natabunan pa sa tubig sa pagkakaroon. Luyon ni ini makahimo paghihapon sa pagpahiyom Sinong Edmundo tungod wala sila pasagdi sa lokal nga panggamhanan. Hangyo lang niya nga tagaan usab unta sila og mga tambal. Mga tambal nila dre kay ang uban mga sakit man kalain-lain ang mga pambateo nila mga ay pangsakit agtian, mga habasag mga tiil, mga kalain-lain ang pangbati dre. Muna nga sila kinahanglan pod ana. Sukad kagabi 320 ka pamilya sa Barangay Baan ang namakwit. Base sa inisyal nga datos sa Butuan City Disaster Risk Reduction Management Council kagainang alas 9 sa buntag, mukabat na sa 56,135 ka mga pamilya ang apektado sa pagbaha. Samtang mukabat na sa 281,638 ka mga individual ang apektado sa padayong pagtaas sa baha. Richelle Molero, Patrol sa Caraga.